Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungura, ana usab kini ang usa ka tulumanon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit tong lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa kinasingkasing magapanghinawt kaninyo nga unta kamong tanan ining higayon na karon nakapagpalona sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan aron mapatalingugan kini makamaturan nga makapaghatod ganato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanato pa din sa mga atong gitudlo diha kaninyo. O kung may mga basahon man nga referensya nga gamit, dili kini gamit para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura sa tanan nga magkaigsunan sa nagakalilain nga mga dapit karon, dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon para sa PBCM Palace Reconstruction. O kumusta sa tanan tabi na diri sa PBCM compound, no? O sa tanan makigsunan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit din ang mga chapter president nag-abaga para niining atong radio station nga inyong gihimo sa matag branches nga inyong pag-angkon. O nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini usab ang inyong alagad Evangelista Brother Eric Camus. Mo'y usa nga makig-uban kaninyo karon ning tungura og aron sa pagpadayon magpaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kini usab niyo igsuon Brother Dibs Rizaba nang umusta kaninyong tanan mga kaigsunan. Katambayayong na usab ninyo karon ning atong tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon. Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kitang oras magigsunan sa inyong pagpatalingog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Adunay matag-adlang Domingo o aduna usab matag-adlang Sabado sa inyong pagpatalingog. Nini karon nga inyong pagpaminaw nining taknaa karon kamo na niana ang among mga gipanimbaya. Og sa mga membro sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig ato kining gitawag og PBCM General Conference. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawhag ang tanan nga mga membro sa pagtambong nining mga higayona. Kumusta sa atong mga suging tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlang Domingo dinhi sa RPN Dixki o Teleradyo, Radyo Ronda, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Ug adunay pagsubli dinhi sa matag-adlang Martes ug Huwebes, ala 1:30 ngadto sa alas 2:30 ang takna sa kahaponon live sa Facebook. Makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati ninyo din hinining maong sibiyan sa RPN Dixkidi Dipolog Radyo Ronda. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion matag-adlang Domingo live gyapon sa Facebook mga kaigsunan. Ug makita usab sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo din hining maong sibiyan sa Power Radio. Matag-adlaw kita nga Sabado sa inyong pagpatalingog duha ka hugna kini mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon ug ang ikaduhang hugna mabati sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabion. Itagaan kini kinabuhi unang una sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother David Rizaba. Ug usab ang naghatag sponsor niini mao ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading dinhi pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Live gyapon sa Facebook ang atong programa. O kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlang Domingo dinhi sa Mount Apo Radio. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Live gyapon sa Facebook ang atong programa.
Kumusta usab sa atong mga kaigsunan ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa B Radio Y Kurat FM. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DYLA. Matagadlang Domingo mga kaigsunan duha ka hugna usab kini. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon og ang ikaduhang hugna mabati sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang taknas kahaponon live gyapon sa Facebook. Din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Tagot, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DXEL Like FM. Matagadlang Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon mga kaigsunan gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. O gusab atong gikumusta ang mga suking tigpaminawan dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Partner Radio. Alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion mga kaigsunan live yapon sa Facebook ang atong programa. Ato sab gipangumusta ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America, silang Sister TC A. Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab ang Amakiton Hermias family, ilabi na sa atong igsuon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Kumusta kanimo Brother Nick? Ug usab ang atong igsuon nga naa dinhi sa Bohol, ato gyapon gipangumusta si Sister Melissa D. Dayondon ug usab si Sister Annabel P. Divino nga naa gyapon dinhi sa Bohol. Kumusta kanyo mga sisters? Ug usab ang atong igsuon nga naa gyapon dinhi sa Bohol, ato gyapon gipangumusta si Brother Nilo Hudilia Jr. Kumusta kanimo Brad Nilo? Ug usab amo pong gipangumusta ang kapika sa imong kinabuhi. Ug usab ang atong mga kauban nga mga PBCM. Kumusta kaninyo mga kaigsunan? Ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa number ni Brad Rooney mao kini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display sa screen ang atong mga bag-ong basahon. Kung nagalantaw kamo sa tong video mga kaigsunan, makita ninyo mao kini atong mga bagong basahon ug i-display gyapon nato ang uban pa natong mga basahon, makita gyapon ninyo. Kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. O alang sa mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM, kining kanhi ministro o ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia. Makita ninyo sa screen kung lantaw kamo sa atong Facebook Live. Ayaw na ninyo kini pagtuuhi kay gitagak or gi-expelled na kini sa pagtulunan sa PBCM. O kung aduna may iyang mga gihimong pamahayag nga gigamit ang ngalan sa pagtutudlo, kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. O ninhigayon na mga kaigsunan naron sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pagisgutan ini karong higayon na mga mahal lamong tigpaminaw mo kini ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Gohilde Part 4. Pero series na to ni sa Part 3 sa atong isgutan nga relihiyon. Pero sa dili pa nato isgutan kining mao ang Part 4 series sa Part 3 sa gitawag nato og paghisgot sa relihiyon. Ato sang pangumustahon Brad Deber ang tanan nga mga nagpaabot nga matubag ang ilang pangutana sa kinsa kini nga anaa sa matagdapit diin sila nagapangutana kanato atong ipangamusta Brother. Niya mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana red. Kumusta kaninyo mga kaigalaan? Mao kini unang-una dinhi si Efren Anino Gohilde, ang ikaduha si Boy Ortiga, ikatulo si Rigor S. Aled Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon, ikaupat si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu, ug ang ikalima Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Okay no, o atong mga pagpangamusta sa tanan nga nagsunod sa atong programa ug sa makaigsonan dinhi sa istasyonan nga atong gisibiyahan. O karon balik ta sa atong gisgutan nga tema, mao kini ang
pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhilde, Part 4, series sa adtong Part 3 sa paghisgot nato sa reliyon kay ang ato nga tumong Brad Deber, Brad Ron, Brad Eric nga makontinue ang pagpasabot ini. O mayo nga timan-an nga kita sa atong relihiyon o sa atong pagtulunan nagtuo ta nga sa pulo nga relihiyon nga kung iya ta sa Dios modala gid ta o mopadaya gid ta sa pulo nga relihiyon. Pero para atong masugdan, atong i-display ang iyang mga pangutana, Brad Deber. Okay, Reb. Atong i-display ang pangutana ni Higalang Efren Anino Guhilde. Makita niyo sa screen, no? Mao kini ang iyahag yung comment, Reb. Then ato man kini gi-separate, gi-by numbers na to, atong isunod og display. Mao kini. Una niyang pangutana, matod pa niya dinhi. Mangutana ko, kani nga religion, wala ba'y gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo? Ikaduha, og unsa kini, Trinity o Trinitarians? Ikatulo, tulog bautismo, plural name o common noun? Higalang Efren Anino Guhilde, diri nato ni nakuha sa atong programa sa Sure FM dinhi sa Tandag, Surigao City sa atong pagwali unya na ay iyang comment nga gipakita dito nga pangutana mo ning ato karon nga gitubang. Mo ning nga higala atong gibahin kini sa gikan sa 1 ug ngadto sa ikatulo. Busa sa imong pangutana kon ang relihiyon nga kining among gipasakupan lugar wala bay gidugang niini o gikuhaan ang sistema lugar sa among pagpanudlo. Mao nga atong gipadayon ang Part 4 gikan sa series Part 3 sa pulong reliyon kay kung nagrelihiyon be dili kini pagdugang kay nasayod kami nga supak dili gusto ang Dios nga ang mga nakasulat atong kulangan o ang mga nakasulat atong pagadugangan. Ay nang priba nini para sa mga bag-ong tangka o sa Brad Eric nga wala pa sila masayod nini nga kita di ay naakitaan ng bahina nga nasayod kita lugar nga gidili ang pagdugang, gidili pod ang pagkulang sa mga nakasulat sa Biblia. Okay, Reb, atong basahon kining nakasulat dinhi sa Biblia, dinhi sa Pinadayag 22 bersikulo 18 ngadto sa 19 nagaingon, akong pasidan-an ang tanang magapatalingog sa mga pulong sa propesiya niining basahuna, kun adunay magadugang niinig bisan unsa, kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gihisgutan niining basahuna, ug kun adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi o diha sa balaang syudad nga gihisgutan niining basahona. Atong nakita nga niining bersikulo 19, nakita nato nga kung dunay magataktak di ay og mga pulong sa propesya bahin niining basahona, ang atong bahin kung katawhan ta sa Dios diha sa kahoy nga nagatag og kinabuhi og diha daw sa balaang syudad nga gisgutan niining basahona, wala na makuha nato sa lahi pang pagkasulti. Wa na gitay madawdaw kay gitaktak man ang atong mga bahin. Pero sa bersikulo 18 giklaro sa pagpahayag nga akong pasidan-an ang tanang mga nagapatayong sa mga nakasulat lugar sa pulong sa maong propesya sa maong basahon nga dili gyud magdugang. Kay kun kinsa man ang magdugang, ang mga hampak idugang pod sa maong mga tao nga nagdugang sa nakasulat. But natong ipasabot mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsunan, labi na sa nagapangutan na karon kanato nga kung doon na may imong hampak nga madawat sa pagdugang nimo sa mga nakasulat na dugangan na hinog hampak. Muna nga higala, wala gyud may gidugang sa prangka nga pagkasulti. Kung maghisgot man sa atong gihimo nga gikan karon nga part 4 ipaday nato ang gisgutang series gikan sa part 3
may tungod sa pulo nga relihiyon. Og ang Biblia sa Old Testament aduna kami ikapakita nga nagisgot na daan nga aduna pulo nga nakasulat parte sa gitawag og relihiyon, kung sa English pa religion. Hain ang priba, brother. Ni ato pagabasahon Reb sa kini nga version sa Biblia kining gitawag og The Bible, James Moffat Translation. Nausab kita ni Ana, ani anang James Moffat Translation, no? Aduna usab kita, Reverend, James Moffat Translation. Ni ato pagabasahon Reb, din ang Dios may pagtudlo na og tinuod nga relihiyon. Atong pagabasahon dinhi sa Psalm chapter 34 verse 11, mao kini ang nakapahayag. Matud pa dinhi, "Come, listen to me, my sons. I will teach you true religion." Kung sa Cebuano, "Dali, paminaw ka nako, akong mga anak. Tudluan ko kamo sa tinuod nga relihiyon." Busa, matinaw nga sa nabasa sa Salmo 34:11 sa James Moffat Translation, nagisgot, "Dali, pamati kanako, akong mga anak. Tudluan ko kamo sa tinud nga reliyon." Ba man mag-ingon ang usa ka pundok nga dili siya muuyon o mutuo nga ang pagtulunan sa Dios mudala sa pulong umutuo sa pulong nga gitawag og reliyon nga naa man din mabasa. Unya, kung nakahibalo punta sa reliyon, di punta ng reliyon tinuod. Kay ang gihangyo o isgutan sa Dios nga, "Dali, pamati kanako, akong mga anak." Di ang iyang mga anak tudluan o paybaluon. Akon mahimo kang anak, tudluan ko kamo sa tinud nga reliyon. Pag itudlo niya, kung hain ang tinud nga reliyon, may bawaan nimo kung hain pud ang dili tinuod nga relihiyon. Karon, bradron, kung ang usa ka pagtulunan nag-ingon nga pagtulunan siya sa Dios, unya wa masayod sa pulong relihiyon ug unsa kini, unsay tawag sa Biblia di atong mga pagtulunan nga wala magdala sa gisgutan nga relihiyon nga nakasulat man day kini sa Biblia. Delikado, Reverend, tungod kay ang tao dili mo adapt sa relihiyon, mahimong masilutan. O ang prima, basahon ako ang usa ka libro nga gitawag Maayong Balita, Biblia. Aduna imprimatur kini ni Julio Cardinal Rosales. Unya basahon ako dinhi sa Sirach kapitulo 41 bersikulo 8. Ang pagpriba nga kinahanglan magreliyon ang tao kay may gitudlo nga tinuod nga reliyon nya di ta mo adapt masilutan man ta. Nya. Kamo sinilutan, kamo nga mga tao nga walay relihiyon nga mibiya sa balaod sa labing halangdon. O di na klaro na to igalang Efren Anino Gohilde nga aduna gyud di ay relihiyon ang usa ka tawo nga iya sa Dios mudala gyud niya na. Kay ang dili mudala matod pa kamo sinilutan kaysa man ang mahimong sinilutan kamo nga mga tawo nga walay relihiyon nga mibiya sa balaod sa labing halangdon. Mibiya po sa balaod sa labing halangdon, wala po yung reliyon, sinilutan. Kung naa po kay balaod, wala ang reliyon. Adi gihapon, kay mag-uban man na. Kung naa kay reliyon, unawa po yung balaod, adi gihapon, magsilbi kinahanglan, dala-dala ni mo kining duha. Una kung sa atong pagtulunan, nag-ingon ta nga, mao ni ang katawhan sa Dios, unya na mga nagtudlo diya. Ministro ba ang tawag? O kaha? O bispo ba? O pari? O kaha? Pastor ba? Unya magtudlo sa mga sistema nga tinudloan. Kamong mga membro diya niya na hinay-hinay mo og biya ba? Pangita asa madining relihiyon. Unya kung naay mo ingon kini mao ni ang amua pihuon pud nimo. Mao baka pud na ang tinud nga relihiyon para mosibo sa nabasa nato kaganina sa James Moffat Translation sa kapitulo 34 bersikulo 11 nga ingon, "Dali pamati kamo akong mga anak kay tudluan ko kamo sa tinuod nga relihiyon." O, di kung naay tinuod nga relihiyon, naay bakak nga relihiyon. Na karon, sama ni William Blake, naghatag siya og usa ka pagpahayag kung unsa ang kahulugan sa relihiyon. Nga ang pulo nga relihiyon, kung kita sa
natuluan kita ni Master, aduna manggoy pagkabulag sa tao sa Dios badron, Brad Deber, Brad Eric, tungod sa ilang pagpakasala, nahamulag ang tao sa Dios. Muna nga, ang kahulugan sa pulong relihiyon, gikan man na sa Latin nga re og ligare, gisumpay lugar na himong re ligare. Nabuti pasabot nga ang tao, tod kay nabulag sa Dios, bugkuson siya pag-usab. Kay instead nga nabugkos siya, nabungkag man ang pagkabugkos sa lugar kunuhay, munang ibalik siya ngadto sa Dios, kay naputol ang iyang relasyon ngadto sa Dios. Kanang gisulti ni William Blake, mausab ka na ang atong pasikaranan. Busa ato ka ng giuyunan, kay kapariho sa atong prinsipyo. Haan ka na ang atong makita, Brad Eric. Dinhi rin atong pagbasahon kining nakasulat ni William Blake, ang kinahanglanon nga ang tao may iyang relihiyon apan ngano unsay nagpahipi sa usa ka panultihon nga ang tao usa ka relihiyosong binuhat. Ang pasumbingay makita sa pulong relihiyon gikan sa sinultihang Latin, re og ligare, nga nagkahulugan. Bugkuson pag-usab, ang relihiyon may kahangawa alang sa labing dako nga gikinahanglan sa tao nga mao ang pagdugtong pagbalik ngadto sa Dios. O nakita nato kining gi-highlight nato, may red, may yellow, may green, nga ang kinahanglanon di ay nga ang tao may iyang relihiyon. O apan ngano unsa daw ang nagpahipi sa usa ka panultihon nga ang tao usa ka relihiyosong binuhat. Ang pasumbingay daw makita sa pulong relihiyon, gikan daw na sa sinultihang Latin nga re og ligare, ato pag gikombinar re ligare, nga nagkahulugan bugkuson pag-usab. O na ang pulong nga relihiyon bugkuson ang tao lugar pag-usab. Kay ngano ang gi-highlight na to green nga mao nga pagdugtong pabalik ngadto sa Dios. Nganong ibalik ang tao ngadto sa Dios? Kay ang atong nakita o gisulti na nato sa nan tungod kay ang relasyon sa tao na bulag na bugto gumikan sa pagpakasala. Pero ato pang dugangan ang payag sa maong kahulugang relihiyon nga gitulo ni Master kanato bedron nga ang usa sa mga pagtulo nga kinahanglan nga adunay atong maayong relasyon ngadto sa Dios. Mao kana ang usa sa mga butang nga pagtudlo. Gani giisgutan usab kani ni Sok Fernandez sa Iglesia Katolika, usa ka Catholic faith defender nga miagi po ni siya sa pagka mayor diri sa Cebu Redron. Atong pahayag ang gipahayag ni Socrates Fernandez Bador nga dili pod kasupak sa atong prinsipyo. Okay, Reb. Gawas kang William Blake nga nagpahayag may tungod sa relihiyon nga gikan sa Latin nga re ligare atong gidawat kay atong mapong prinsipyo. Bisan kining pahayag pa ni Socrates Fernandez may tungod sa relihiyon ato po ning gidawat kay mao gyapon atong prinsipyo. Yang gi-explain ang mahinungdanon sa pagbaton og relihiyon. Sa usa ka basaon Badron? Kining Katinawan 2. O napod kita niya ng Katinawan 2. Napod kita'y lailang cover pero maurang content. Ni Brother Socrates Fernandez. Ari ko mo ba sa Reverend sa pahina 37? Ingon kini sa pagpahayag nining maong basahon. Ang kinabubuton o personal nga pagtahan sa tao sa iyang kagulingon alang sa pagsimba o pag-alagad sa Dios. Kita naka-highlight. Gingon dayon, religion, offering oneself to the service of God, to give due worship of God as His supreme creator. Naka-open parenthesis Handbook of Moral Theology, Pramer, pages 165-166. Muning atong nabasa din sa pagpahayag nga kining religion, offering oneself to the service of God. Dugang pa diri sa pagpahayag, gingon dayon, ang relihiyon gawas nga usa ka personal nga kalabutan sa tao ug sa Dios. Ang relihiyon mausab ang tuluhan og tulumanon nga gitudlo sa Dios nga bansayon sa tao alang sa espirituhanong kinabuhi aron kining maong relasyon dili mahulog sa kasaypanan. Busa gidawat nato reverend kining maong pagpahayag nga matud pa kini dieng
religion o sa kuno kini ka gitawag offering oneself to the service of God, unya ang religion usab mauusab ang tuluuhan o tulumanon nga gitudlo sa Dios nga bansayon sa tao. Motong ginagibasa sa James 4, nag-awhag ang Dios, "Come, listen to me, my sons, I will teach you true religion." Busa na langkob sa daghan nga paagi sa kahulugan, Brad Ron, Brad Deber, Brad Eric, nga ang relihiyon mo na nga ibalik ka nga to sa Dios, bugkuson ka, pag-usab nga to sa Dios, kay ang gitawag og relihiyon gawas nga usa ka personal nga kalabutan sa tao ug sa Dios. Ang gisgutan pagod nga ang relihiyon mausab kana ang tulumanon og gitawag og tuluuhan nga mga sistema bas pagpanudlo. Busa kung kanang tuluhan o sistema sa pagpanudlo sa giingog reliyon, kung dili nasibo na sa Biblia, mo nang dili pud tinuod nga relihiyon. Na karon para pagtagad nga ngano nga kung ang tao magkasala, ibalik gyud sa Dios tungod kay ang kasalanan may nakapahamulag. Di mo na nga nabugkos ka diya sa Dios, pero tungod sa sala nabulag ka, mo nang idugtog ka pagbalik o ihiusa ka diya sa Dios para ang relasyon nga napuhas mabalik nga adunay relasyon sa Dios ug sa tao nga nausa na usab diya niya na kay gumikan nabulag ang relasyon sa tao sa Dios gumikan sa pagpakasala. Hay nang prueba niya na, Brad Eric. Okay, Reb, atong basahon kining nakasulat dinhi sa Isayas Kapitulo 59, versikulo 2. "Apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahamulag kaninyo ug sa inyong Dios, ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog." Oh, nakita na to. Muni akong pangutana nga ang relasyon diay sa Dios ug sa tao nabugto tungod sa pagkasala. Busa ang kahulugan sa reliyon kay pagpabalik man sa tao ngadto sa Dios. Bugkuson ka pag-usab. Kay instead nga nabugkos, napuhas ang maong relasyon nimo ngadto sa Dios. Muna nga tudluan ang tao pud sa tuluhan nga maayo nga sistema diha sa relasyon sa Dios. Muna ang buti pasabot mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan kay kumayon kag kini nga mo adili ni reliyon. Wa day kay tuluhan sa pagpanudlo diha sa mga katauhan nga tudloan nimo mahitud sa Dios. Dito sa PBMA, may katawang tao ang Ruben Edereque Senior, may katawang tao ang Junior. Hindi natin pwedeng sabihin na ang ama na si Ruben Edereque Senior at ang Ruben Edereque Junior ay isa. Dahil hindi tayo relihiyon. Hindi po tayo relihiyon. O wala day mo'y pagpanudlo nga ang tao nga nagkasala, di na day ninyo pabalikon sa Dios. Padayon na lang pagpakasala, may ngumagana siya nga, amo mang ibalik ang tao sa Dios nga among pahimangnuan nga balik sa Dios. O di ang imong gibuhat, reliyon na. O, wa man lagi makasabot. Pero, may timanan, nga tungod kay dili man tanan lagi reliyon tinod kay Dios naman mismo nag-ingon sa Salmo 34:11 sa atong gibasa ganina sa James 4 nga dali pamati kamo ako mga anak kay tudluan ko kamo sa tinod nga reliyon. Pag ang mga anak sa Dios matudluan na sa tinod nga reliyon, di makasulti na ang pulong reliyon, mga tuluhan din na sa Dios nga imong ipasabot sa mga tao nga naa na diha nga kinahanglan ibalik ang tao sa Dios o idugtong sila ngadto sa Dios tungod sa ilang kasalanan na hamulag sila sa Dios. Pero dili tanan bisan pa nasayod ka nga naa ang relihiyon nga tinuod na og nagrelihiyon ka, kapag ka ang imong relihiyon o pagtulunan o tulad dili iya sa Dios, dili nimo na pabalik ang tao ngadto sa Dios. Mo na tinuod gani bisan pa ang prinsipyo sa Iglesia ni Cristo naa sila ni anang bahina. Unsay prueba, Brother? Okay, Reb. Kusal pa kining Iglesia ni Cristo dinhi sa ilang basahon nga gitawag pasugo, gula kini niadtong Septembre, Oktubre 1991. Basahon ako ang gingon on choosing the true religion.
by Antonio E. Bucobo Jr. Yung sa pagpahayag. Not all forms of religion can bring man back to the Almighty. In the search for the true religion, one should compare and contrast the doctrines of these various religious organizations against the precepts of the Bible. Sa ato pa, gingon, sa atong pinulungan, dili tanang matang sa relihiyon makapabalik sa tao ngadto sa Dios. Sa pagpangita sa tinuod nga relihiyon, importante pagpangita daw sa tinuod nga relihiyon, kinahanglan itandi o iindig ang mga doktrina sa nagkalanglaing pundok sa reliyon talit sa mga doktrina sa Biblia. O sa ato din gidawat Reverend nga buong prinsipyo kiniyaman po nato kay wa man ta mag-accept nga pagka nagreliyon na tinuod na mabitang natin pagpasabot. Busa sa ilang gibot nga ikumparar ang maong doktrina kung nasibo ba sa Biblia, mausab ka na ang gibuhat sa pagtulon ang PBC sa pagtulo ni Master Kanato Berdron. Ganoon. Nga karon, pero kung maghisgot ta og relihiyon sa unang panahon kay ang James Mupat sa Old Testament man sinulat man na ni David kining gibasa nato nga Salmo 34:11 sa James Mupat translation lang nga atong gibasa nga kung ang tao mobalik diya sa maong Dios nga hisgutan kay ang kaulugan sa relihiyon pagpabalik man ngadto sa Dios o idugtong ang buot ipasabot po niya ining panahon na kung maghisgota, dito ang mga tao mubalik sa Dios nga mao siya ba. Wala pa ang atong Ginoong Kristo niya na mulutaw sa kalibutan. Wala pa po ang Espiritu Santo nga tuluhan nga ato karong gipaila Berdron nga dinhi sa pagtulon ang PBC. Higalang Efren Anino Guhilde. Unsay puriba nga kung mubalik ang tao dito gyud kang Hiuba. Pero gipasidaan nga dili magpadayon ang panahon kang Hiuba kung masabtan kini. Hay ng prueba, Brother. Ni Areb atong pagabasahon dinhi sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 6 ngadto sa 7 ingon niini ang nakapahayag, pangitaan ninyo si Hiuba samtang siya hikaplagan pa, sangpita ninyo siya samtang anaa pa siya sa duol. Mupos kita gadyot. Kini pa si daan ni daan. Pangitaan ninyo si Hiuba samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa duol. Kay moabot ang panahon nga kini si Hiuba nga maoy pangitaon sa tao, dili na diini maupa ang kaplagon ugma nga panahon kung kanusaon niya ang pag-effect nini. Pero samtang dili pa moabot ang panahon kung magkasala ang tao, diha gyud kang Hiuba sila mobalik. Kay ang mga katawan nabugto ang ilang relasyon diya sa Dios niining unang kapanahunan. Makuha nato ang usa ka ehemplo higalang Efren Anino Guhilde. Unsay priba, Brother? Niya atong ipadayon sa city, pabiyai sa daotan ang iyang dalan, ug sa tawo nga dili matarong ang iyang mga hunahuna, ug pabalika siya kang Hiuba, ug siya maluoy kaniya, ug sa atong Dios kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayod. Di na klaro karon nga sa bersikulo 7 gitin-aw kay ang kaulugan sa reliyon ipabalik man ang tao ngadto sa Dios gubikan sa pagkasala niya. Di mao na nga giingon pabiyai sa daotan ang iyang dalan ug sa tao nga dili matarong ang iyang mga hunahuna ug pabalika siya kang Hesukristo sa kang Espiritu Santo. Sa Espiritu Santo wala niya nang duha. Pabalika siya kang Hiuba ug siya maluoy kaniya ug sa atong Dios kay siya mupasaylo sa madagayaon gado. Dito sila mobalik sa atong Ginoong Hiuba, dili kang Kristo, dili pud sa Espiritu Santo. Muna ang gitin-aw higalang Efren Anino Guhilde, ilabi na ni atong mga nagasunod nga nagapaabot sa pagtubag namo sa inyong mga pangutana o labi na sa mga kahigalaan karon na nagsunod sa programa sa PBCM, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Pero kung unsa onyay ilhanan, Bradron, nga kanang panahon na dili na iya ni Hiuba kay samtang iya pang panahon ipapangita gid siya samtang hikaplagan pa kay moabot ang panahon nga dili na siya kaplagon.
Na kung dili na ang iyang panahon nga siya kaplagon, Brother Rod, mapadayon ba ang pagtudlo kang Hiuba nga ngalan? Ang tubag, Reverend Dili, kaya tungod sa epekto na unya, ining gipahayag sa Isaiah 55:6 nga pangita si Hiuba samtang ikaplagan pa kay mabuti ang panahon nga di na siya mo ikaplagon. Gani mismo si Hiuba, Reverend, mo naghimo o gitawag bagong tugon nga dili na itudlo o dili na ipaila ang iyang ngalan. Basahon ako ang priba din sa Jeremias, Kapitulo 31, versikulo 34 lang akong pagbabasahon giingon. Og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao, og ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon, ilhon mo siyo ba kay silang tanan managpakaila kanako. Bisag diha lang ang atong pagbasa, matinaw, Reverend, nga kini diha ngalan ni Hiuba nga diin sa unang panahon ang tao magkasala diha ipabalik sa kaniya. Dili diha ni magpadayon pod nga kaplagon. Epekto sa gingog samtang kaplagon si Hiuba, pangitaon si Hiuba samtang ikaplagan bagay mabuti ang panahon nga dili na siya mo ikaplagon tungod kay di naman siya mo itudlo o ipaila sa mga tao. O di gitinaw, busa balikan nato samtang dili pa moabot ang hugna sa ikaduhang panahon nga kasunod kang Hiuba. Balikan sa nato nga kung magkasala ang tao mubalik siya sa Dios, diha gyud kang Hiuba. Ay pangdugang payag nga si Hiuba gyud ang balikan sa tao kung nahamulag siya siyang kasalaanan. Brad Eric, sumala sa unang hugna nga panahon. Dinhi Reverend, akong pagabasahon diri sa Malakias, Kapitulo 3, versikulo 7, nagaingon, sukad sa adlaw sa inyong mga amahan, kamo mingtipas gikan sa akong mga tulumanon, ug wala managtuman kanila, bumalik kamo kanako, ug ako mubalik nganha kaninyo, nagaingon si Hiuba sa mga panon. Apan kamo, nagaingon, diin man kami mubalik. Taliwala sa pamahayag sa Dios nga bumalik kamo kanako, nagaingon si Hiuba. Kay ang pagbalik, napuhas man ang ilang kadugtungan diya sa Dios. Ang relasyon nila nawala kay nakasala. Apan ang uban po dingon, diin man kami mubalik. Magpabuang-buang po ang uban kay mupadayon gyud. Ang balikan si Hiuba mo'y nag-agni. Na mo na nga kinanglan gyud nga duna ang pagdala sa pulo nga reliyon kay mao kana ang pagpabalik sa katawhan ngadto sa Dios sa ilang pagkasala. Pero maintimanan sa ato nang natunan, dili tanan nga mogamit sa pulong reliyon o ang kahulugan sa pagpabalik sa tao ngadto sa Dios mapabalik kung ang maong pundok o pagtulunan dili iya sa Dios kanang sistema sa maong tuluhan. Hain pang dugang payag sa Biblia nga didto gyud sa kang Hiuba ang pagpabalik kung maghisguta og Old Testament o daang testamento, Brother. Niari batong pagabasahon sa Zacarias Kapitulo 1, versikulo 3 ngadto sa 4, ingon niini ang nakapahayag, busa mag-ingon ikaw kanila, mao kini ang giingon ni Hiuba sa mga panon, bumalik kamo kanako, nagaingon si Hiuba sa mga panon, ug ako mubalik kaninyo, nagaingon si Hiuba sa mga panon. Ayaw kamo panig-ingon sa inyong mga amahan, nga kanila ang unang mga manalagna mingsinggit sa pag-ingon, mao kini ang giingon ni Hiuba sa mga panon, bumalik kamo karon gikan sa inyong dautan nga mga dalan, ug gikan sa inyong dautan nga mga buhat, apan sila wala managpamati ni managpatalinghog kanako, nagaingon si Hiuba. O di matinaw nga dito gyud ay pabalikon ang tao diha sa atong Ginoong Hiuba. Unya kung mubalik sila ang mga tao, adunay dapit nga diha gidala ang mga katawhan sa Dios. Kanong ato ning gisgutan para dili ba masalaang kay pareha pananglitan, example Igalang, Efren, Anin ug Hilde sa among mga kauban nga ministro nga naglain sila nga ana sila sa Danau, sa Misamis Oriental, Silingang barangay sa San Antonio, sila si Hermenes Macraig, si Danilo Nakwa nga nagtukod sa gitawag og padim nga pagtulunan. Na mahimo ba nga imong dadon ang wali nga Espiritu Santo sa among magtutulo, pero wala na ka sa dapit sa original nga naa ang PBC compound na hamutang sa barangay San Antonio, San Misamis Oriental? Mo man ang magtug-an nga kung mobalik ka ngadto sa Dios,
na ay mga katawhan din gidala sa Dios sila ni anang dapita. Ayon ang puriba nga diha gidala ang mga taong na balik sa Dios, brethren. Sumala sa nakasulat sa Biblia. Okay niyang puriba, Reverend, din sa Jeremias Kapitulo 3, versikulo 14 ang pagpuriba gingon. Bumalik kamo o mga anak nga masalaypon, nagaingon si Hiuba, kay ako mao ang inyong bana. O ikuha ko kamo og usa ka syudad, og duruha sa usa ka panimalay, og dad-on ko kamo, lugar katong mga tao nga mobalik ngadto sa Dios sa unang panahon nga nangalagad kang Hiuba, og dad-on ko kamo ngadto sa Sion. May dadanan sa mga mubalik kang Hiuba. Klaro anaw, highlight na to gredo. Bumalik kamo o mga anak nga masalaypon, nagaingon si Hiuba, kay ako mao ang inyong bana. Unya sa gi-highlight na to yelo, og dad-on ko kamo ngadto sa Sion. Di may gi pahalunaan din sila gidala, dito sila mapaluna sa Sion katong mubalik diya kang Hiuba. Pero hain ba ang Sion, Brad Eric, sumala sa ipakita sa Biblia? Hain kining dapit kining Sion. Dinhi Reverend, akong pagabasahon kining maayong balita Biblia nga adunay imprimatur ni Ricardo G. Cardinal Vidal dinhi sa listahan sa mga pulong. Nagaingon, pulong kini nga Sion, unang-una dinhi, ang ngalan sa usa ka bungtod sa Jerusalem. Naa diya ang Sion, mabasa. Ang ikaduha naman, laing ngalan sa siyudad sa Jerusalem. Nakita na to. Ang Sion daw, unang-una, ngalan kana sa usa ka bungtod sa Jerusalem. Di Jerusalem rin na, kay lain mangalan sa bungtod sa Jerusalem. Ikaduha, laing ngalan sa siyudad sa Jerusalem. Kung mauran ng Jerusalem, o mao ng Sion, o bungtod pod sa Jerusalem. Mukha nang atong nakita. Di kung pananglitan, barangay San Antonio ni, na ibungtod. Muadto di kag bungtod sa lain nga barangay. Una-unaar ko na mga malamong tigpaminaw, mga kaigsunan sa pagtulot ng PBCM. Kini ang makapapahagmata ka nato sa atong kaugalingon. Nakaron, tungod kay dadon man sa Dios ang iya makatawan sa Sion. Ngano? Tungod kay sa Sion o Jerusalem, naalang diha ang kamaturan. Kung dili o wala sa Sion, wala diha ang kamaturan. Unsay puriba, Brother Ron? Okay, ang puriba rin basahon ako din sa Zacarias Kapitulo 8, versikulo 3, gingon. Mao kini ang gingon ni Hiuba, ako mibalik sa Sion, ug ako magapuyo sa taliwala sa Jerusalem. Ug ang Jerusalem pagatawgon ang siyudad sa kamatuoran, ug ang bukid ni Hiuba sa mga panon pagatawgon ang balaan nga bukid. Unsa daw dang Jerusalem, Brother? Giingon ang siyudad sa kamatuoran. Di gitawag og ang siyudad na sa kamaturan, naalang gyud di ang kamaturan diha sa mong siyudad, naapod si Hiuba diha sumala sa atong nabasa sa Biblia. Dili magkabulag si Hiuba og ang gitawag Sion o Jerusalem, kaysa Jerusalem ana ang kamaturan. Busa kay naman ang kamaturan sa Jerusalem, dito pud ang mga tao mualagad diha sa maong siyudad sa Jerusalem. Unsay puriba, Brother, sumala sa Biblia? Niari bato pagkabasahon dinhi sa Ezekiel 48 bersikulo 19 kama nato sa bersikulo 35. Ingon niini ang nakapahayag matud pa dinhi, ug sila nga nanag-alagad sa syudad gikan sa tanang mga banay sa Israel, manag-uma niini. Dayon sa bersikulo 35, kini mukabat sa 18,000 katangbo ang sukod maglibot, ug ang ngalan sa syudad gikan ni adtong adlaw mao si Hiuba anaa diha. Nakita nato sa bersikulo nga kini nga gibasa, sa siyudad daw ug ang ngalan sa siyudad gikan ni adtong adlaw mao si Hiuba ana diha. Naa si Hiuba sa mong siyudad ato nang naila nga Jerusalem. Unya sa kining unahan ani katong unang gibasa atong makita og sila nga nanag-alagad sa siyudad gikan sa tanang mabanay sa Israel, manag-uman ini. Kung doon na may umahon o doon naman nga buhaton sa tao,
og sila nga nag-alagad sa siyudad, diha gid ka sa siyudad mo alagad. Kaya naman ang Dios diha, napod ang kamatunan sa siyudad, nga mo ang siyudad nga gitawag og Jerusalem sa atong nabasa sa wala sa nakasulat sa Biblia. Naain pa ang dugang payag nga gipakita gid sa Biblia, kung dili ka moalagad sa maong Jerusalem, din ana ang kamaturan, din ana ang Dios. Unsay gisulti sa Biblia, bradron, nga nahamulag ang mga tao nga wa mo balik sa maong siyudad nga gitawag og Jerusalem, din ana ang kamaturan, yan na ang Dios, og naa diha ang hingpit nga pagalagad. Okay, Rip, atong basahon, Rip, sa Biblia kung unsa ang mahitabo sa mga tao nga wala mo balik nga adtong dapit nga gipamulong nga naa diha ang Dios o ang kamaturan nga mautong Jerusalem. Okay, gusto man sa Dios nga dadon ko kamo sa Sion, mao man ang Jerusalem. Niya basahon ako, Reverend Dennis, sa Zacarias kapitulo 14 bersikulo 9 kama sa 16 unya lapos pagbasa ngadto sa 19 ingon sa pagpahayag. Og si Jehova magahari sa tibok nga yuta, niadtong adlaw usa lamang si Jehova og usara ang iyang ngalan. Sa 16 og mahitabo nga ang tanang manghibilin sa tanang mga nasod nga mianha batok sa Jerusalem moanha sa tagsa-tagsa ka tuig sa pagsimba sa hari si Jehova sa mga panon og sa pagsaulog sa pista sa mga tabernakulo. 17 og mahitabo nga kadtong dili moadto sa Jerusalem gikan sa tanang mga banay sa kalibutan aron sa pagsimba sa hari nga si Jehova sa mga panon kanila dili igahatag ang ulan. So kuyaw ang kondisyon kung unay musupak diay kay way paghatag diay ulan ang Dios ani 18. Og kung ang banay sa Ehipto dili mutungas og dili moanha, sila dili paghatagan sa ulan. Muabot ang hampak nga igahampak ni Jehova sa mga nasod nga dili mutungas sa pagsaulog sa pistas mga tabernakulo. 19 mao kini ang silot sa Ehipto ug ang silot sa tanang mga nasod nga dili mutungas sa pagsaulog sa pista sa mga tabernakulo. Nakita nato, dili padadaan silang ulan. Ang mahitabo, hampakon sila tungod kay wala sila magsaulog sa pista sa mga tabernakulo. Nga adonan man di ay pagsaulog diya sa maong pista. Unya gingon diyan kay gusto sa Dios nga siya ra may alagaron o gusto niya nga simbahon diya na nang dapita. Unya ang mahitabo kay dili man kuno padadag ulan, hampak may mahitabo. Naon sa may kaluwasan kung wala di ta nagdala-dala ta sa ngalan sa Dios, unya wa man di ta sa matumong sa lugar sa mong dapit nga tinudlo. Tinuod ko na. Nakaron ang mahitabo, hampak ang maiguman, dili makadangat nato ang gitawag og ulan. Unsa kining ulan sa Biblia, Brad Eric, sa nakapahayag? Bawo kada ang panalangin, Rib, dinhi atong pagabasahon dinhi sa Ezekiel kapitulo 34 bersikulo 26 nagaingon, og sila og ang mga dapit nga nagalibot sa akong balaang mga bungtod buhaton ko nga usa ka panalangin og akong paulanon ang ulan sa iyang panahon, muabot ang mga ulan sa panalangin. Ang gipasabot di ay nga padad-an og ulan katong mutuman, ang katong dili mutuman hampak ang mayaguman, ulan di ay sa panalangin. Katong naa sa siyudad sa Jerusalem nga mo'y mga gianhaan sa mga tong nibalik gumikan sa ilang pagpakasala. Og naa diha ang kamaturan og diha pod ang pag-alagad diha sa maong siyudad. Og anaa sa siyudad ang gitawag og Jehova nga gituohan nga usara. Naon say puriba kinsa kining gipanalanginan sa gibasa, Brother ni Eric, ang kapitulo 34 bersikulo 26 sa Ezekiel. Kinsa kining makadawat sa mong panalangin nga ulan? Ang makadawat sa panalangin sa ulan rin mo kini ang Israel. Ato pagabasahon dinhi sa Ezekiel 34 gyapon, pero dinhi sa bersikulo 30. Tungod kay ang gibasa ganina ni Brad Eric, ang bersikulo 26 man sa ato pa. Continue lang diha ang pagbasa sa unahan. Ato lang ipadayon dinhi sa bersikulo 30 nga bersikulo matud pa dinhi, og sila managpakaila nga ako si Jehova nga ilang Dios, ako nagauban man kanila, og nga sila
ang balay sa Israel mao ang akong katawhan, nagaingon ang Ginoong Jehova. O, di nakita na to higalang Efren Anino Guhilde nga kung ang mga tao nagkasala sa Dios, niningog na balik sila sa Dios ug moalagad sila, anha sila makita nga ang namautangan ang siyudad sa Dios nga maong Jerusalem, naadiha ang Dios, naadiha ang kamaturan, naadiha ang pag-alagad ug kinsa katong gipanalanginan nga nakadawat sa ulan nga panalangin, mao ang katawang Israel. Katong musupak nga mga nasod, pagkahampakon, sumala sa nakita nga nabasa nato sa Biblia. Nakaron, gitinaw ba nga kung ang mga tao naan niya ng siyudara, brethren, gitinaw ba sa Biblia nga ana po diha ang kaluwasan? Kay kung wala sa mong siyudad nga dapit nga diin diha gidala sila sa Dios, naabay kaluwasan o wala? Walay kalawasan Reverend katong mga tawo nga magtukod-tukod og pundok nga dili sa dapit nga diin naa diha ang Dios nga mao ang kamatuoran. Diin wala sila mosunod sa pagdala sa Dios nga diha ang dad-ananan. Tinuod. Sila dadon diha niya ng dapita. Tinuod kay dito raman maangkon ang kaluwasan sa dapit nga naagid ang Dios. Ang tao dili mosunod ana wa gyud kaluwasan. Basahon ako dinhi sa Biblia nga may tatak si Adventist Church gapon Reverend sa Jeremias kumubasa sa kapitulo 3 bersikulo 23 ang giingon. Sapagkat tinuod, kawang lamang ang kaluwasan nga gitukod gikan sa mga bungtod gipasabot, inari magtukod-tukod pod. Ang kagubot sa ibabaw sa kabukiran, masinating mga kagubot sa ibabaw sa kabukiran. Sapagkat tinuod kang Hiyuba nga atong Dios, anaa ang kaluwasan sa Israel. Oh, nakita nato. Ang kaluwasan sa pagkatinud kang Hiyuba nga atong Dios, ana ang kaluwasan sa Israel. Di ang Israel lang mo'y makadawat sa kaluwasan. Pero ang Israel, kinahanglan nga nasulod sila sa dapit kay gisaad na sa Dios nga dili sila balhinon. Hain ang prueba nga kining Israel katawhan sa Dios ug siya nagtukod og gisaad kini Brother nga dili niya balhinon. Niya atong pagkabasahon Reb sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24 ingon niini ang nakapahayag matud pa dinhi. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel, og magapahamutang kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit, og dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Busa ang gapili daay nga katawhan sa Dios mao ang Israel, og dili na pud ni mabalhin. Dayon dinhi sa bersikulo 24 ingon nining nakapahayag, ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel. Oh, bisag diha ra. Nakita nato nga ang nagtukod sa katawang Israel si Hiyuba. Pero sa bersikulo 10 gitinaw nga og ako magapili og dapit alang sa kong katawhan nga Israel og magapahamutang kanila katong Israel aron sila makapuyo sa ilang kaugon nga dapit ug dili na mabalhin. O nganong mabalhin didto sila gidala sa Dios. Busa ang Dios mo'y responsable niya ang pagluwas ang katawhang Israel. Kay naa sila sa kamaturan sa siyudad, diya sila mag-alagad sa Jerusalem din anaa ang Dios. Na kini ba ngalan nga Israel opisyal ba gini nga mo'y ngalan para sa katawhan sa Dios, Brad Eric, sumala sa Biblia sa unang hugna nga panahon? Maugi ka na ang opisyal nga pangalan Reb sa katawhan nga gipili sa Dios nga mao si Hiyuba dinhi atong pagabasahon dinhi sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31 nagaingon, og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Hiyuba nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. Oh, Israel day ang ngalan sa katawhan sa Dios. Og sa Israel mao ni ang gisaaran na ilaha ang tanang mga pagsimba, pag-alagad ug ang tanang makasugan. Ay nang prueba Brad Ronnie sa Biblia. Okay, ang pre-Reverend, basahon ako din sa Roma, akong pagkabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Sa Roma, Kapitulo 9, akong pagkabasahon, versikulo 4 sa Roma, mga higalag, mga kaigsunan ang gingon sa pagpahayag sa Biblia. Sila mga Israelinhon, og naila ang pagkainanak, ang kadungdanan, ang mga pakigsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan, ang pagsimba o ang mga saad. Busa ang Israel mao ang gisaaran mga mahal na mong tigpaminaw. Busa tungod kay ang Israel mao may gisaaran mga mahal na mong tigpaminaw, kumplito lugar. Higalang
Efren Anino Guhilde. No, ang maong relihiyon nga buti pasabot sa relihiyon, pabalikon ang tao ngadto sa Dios kung magkasala sa kang Hioba. Ang Israel mo ay responsibilidad nga luwason. Kung gusto kang maluwas, makig-ipon ka diha, dili sama sa gisgutan ni Makarayo. Atong kwaon ang video clipping ni Makarayo, ha? Ang ila kunong gituhan, si Master kuno, kanang naghigda kuno. Diha, na naman sa atua sa Palas, PBCM compound, sa PBCM Palas. Nga nahimutang sa barangay San Antonio, hasaan sa Miss Oriental. Pero matod pa ni Makarayo, mo nang among gituhan, sa una sa diha pa mi. Di, nagbulag na. Di kung sa Biblia na, supak sa Biblia ang ilang gibuhat. Nyato pamation si Hermogenes Makarayo. Okay? Sa pailos, pagpakailap sa pagsalig sa mga tao diha sa Espiritu Santo, magkinaunsa man na ang Espiritu Santo muhatag sa butang og mutudlo sa mga pulong. Og hangtod karon mutuo man ang taog sa dili nagpadayon ang buluhaton sa Espiritu Santo. Bisan pa ang giila namo nga Espiritu Santo, Divine Master Tomas Dino Senior, wa na may lain giila kung mangutan nami asa ang lawas na naghigda diha sa ubos diin diha mi sa una nangalagan. Asa ang lawas na naghigda diha sa ubos diin diha mi sa una nangalagan. Mo nang among giila nga Espiritu Santo, wa nay lain. Nakita na to na kuno'y lain, mo nang among gialagaran kana na diha nasa ubos. Iyang gidescribe nga diin diha mi sa una nangalaga, di wa na mangalagad. Pagbasa sa Biblia sa unang panahon, dili pwede nga mawala ka sa dapit mo na higalang Efren Anino Guhilde. O kay may abot naman ang panahon, ato diyang susihon, asa ang katumanan sa gisgutan sa tagna nga, dili na si Huba ang ipapangita, dili na ang ngalan ni Huba mo'y itudlo. Kung kinsa ang kasunod, o ang kasunod unya nini, mudala bagyapog reliyon, hangtod sa ikatulong hugna nga panahon, diri sa dapit sa Espiritu Santo, nagikawat-kawat o giawat-awat nila ni Hermogenes Makarayo. Tinood ko na Reverend, kaya ang Jeremias nga itong gibasa kaganina 31-34, maumay mo sipong o pamatuod nga mo atubang ta sa laing panahon na po sa pagpangalagad sa Dios nga diin dunay pagtudlo sa matuod nga relihiyon. O sa ngalan na lamang sa magtudtudlo, Divine Master Tomas Dino Senior, kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, sa kalusab sa kauban nga ebanghelista o ministro. Kiniusab inyong alagad, Brother Eric Camus. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. O kiniusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.